Awa man kay karapatan ani. Parang wala mo karapatan nga ako mananganak. Ambi na. Sige na makigimingaw ko sa akong anak. Dili na imong anak. Ay, kada. Unsa? Tanawa ra kay dong. Di ba ingon ko gahapon, ang imong anak niliwat kay kumpare, pasabot dili na imuha. Asa naman to si Cardong? Ay, nga gabi naman, wala pa man kauli. Ay, nako, wala pa ba yung pampers aning bata niya. Ang gatas. Dugay pa dyan kayo siya muuli. Ay, wala na lang unta siya naguna-una nga. Na ay, bata dari Asa naman to si Day? Day! Sa muka, sigig panawag. Ay, kabalo natulog ta. Manugo na po na ron ba? Inagot, pasuguan sa ugo ba? Kabalo, bitaw kang bag-ura ko ng anak. Unsa naman po na yung mga isuko sa kuha? Pagbugha sa gaway bil niya paglungag kay para pag-abot ni Cardong magluto na lang tagsudan. Nanganak lang gani ka, di naman kakabalo mulihok. Sus, oy! Kabalong labad atong ulo diri Sige nga panugo. Uy, batasan yung bayhanan Gisapdingon akong baby. Uy, kulo, isong baby, uy. Daliin lang diha! Bantay bita magdili ka magbugha! Magbugha! Nalagi ko sa mukha ni mo. Sige na kagpanugo, nanganak lang ka, di nakakabalong mulihok. Katupong si Cardong, dugay pag kayo tumuli. Kabalong buntis ta. Sige ra magpabugha sa kuwag kahon. Nyag makuhaan na pag ko karon. So, sayo, sige, yo, diha day, kay nabuntis ko, nilihok ba ako? Ikaw nabuntis, nilihok ka. Sige ra naman gani kag panugo. Mura man gani ko katabang na nimo diri sa balay. May pagwa ko diri ni puyo. Oy! Hoy! Nga lingon ba di ko magpuyo ka diri Yan yo man ka diri Baga kay gnaong ha? Dali na! Samok! Paghulat! Hoy, alas 6 video na day! Wala pa kakalungan! Gahi kay ni kahoy! Gahi pa sa mong ulo! Sulod dito! Dali na! Sama na kayo kaya iyapon! Kasamok ni mong bayhana ko Oh, ano naman mo diri sa gawas kabalong taligsik? Hay! Gipabugha ko ni Kimi Cardong! Kabalong gahi kay ning kuan kahoy! Isod ba ka bubugha ana? Ikaw pod Cardong! Dugay man pod kay kani uli! Pesos, namusta no? Kabalong buntis ta. Ako na sulod mo dito kay taligsik. Nakabasa na mo, maunsa mo diri aron. Ay, salamat Cardong, may gani niabot ka. Susoy ka, oy. Sa unang buntis ka nga. Nagbugha kong kahoy, wala ni mo kitabangan. Unya siya karon? Imo hapong tabang-tabangan. Day, makuhaan na. Mas pinangga ko niya. Unsa? Lisod mo kay makuhaan na kabalo kang buntis na bayan ano. Nya ikaw, nanganak naman ka, so dapat dito ka sa sulod. Bisan pa, katong buntis manggani ko, nilihok manggani ko niya. Ingana imo ang reaksyon karon sa iya ha? Eh, naunsa man itaw nga. Ako concern lang ko ba kay bago pa ba no, buntis ba no, nya ikaw nanganak naman ka. So, okay ra na. Ilam diha Cardong, ingon na lang jud na kay gipanlabi. Naunsa man in taon, wala ko gipanlabi. Naunsa kabalong ulan imo gipabugha og kahoy si baby. Naunsa na siya subawan na. Wala ko ilabot. Asa naman imo ang sweldo ambi kay palit na tong pampers sa bata. Kadali lang. Ibutan sana sa buwan no. Ingana jud na si Kimi Cardong. Sweldo ray gyud pa sa imuha. Di na mulihok diri sa balay. Wala pa dai mo kaluto? Wala pa. Alangan nagsige na siyang tulog. Oy, dili Cardong, natulog ko kay labad akong ulo. Ay, palabad-labad ra nag-ulo ganiha, nagsige nag-cellphone. Kadali lang. Matag kuan. Napay gatas sa tong anak. Wala na gani, no, kadugay pud nimong uli kay kabalo kang gabiin na. Ano sa dapat nagluto na mo gay na nga sayo pa. Dili dapat kay pag-abot na ko diri wa pa niluto. Listen pod, nagkugos kog bata unya. Magluag pagud ko dira unya. Ako pa mo bughaan ang kahoy, kabalo mabughat niya ko. Sige na siya, dito na kay kang bibira na ko yatag ang ako sweldo. Kay dito na ka sa sulod siya na bahala na kay siya ako papaliton og ugma kay nganak ba kano bago mi panganak. Dili ko masugot. Dili ambi lang kwarta kaya ko mo palit. Ambi dayon. Ay sa ni mo oy. Ambi sa istorya. Mo palit. Tunga mo na kang nay bahin si bibi ana gud. Dili ko bahala ka. Wala pa bitaw na ng anak. Unsa min taw ning bayhana ni nga. Uy, Cardong unsa na? Sweldo? Oh, sweldo gani. Tagay ko Kimi. Ako ba naglihok diri sa balay niya ikaw higda ra ka da. Hay, karon ra ka nilihok dai kay padulong na si Cardong. Para kay ingnon. Ay na mo sige glalis diha. Ambisa ng kwarta. Ayaw Cardong ba? Sige, dili na ko ni ati manon niya tong anak. Ay naunsa man taw ni paminaw sa nagot paminaw sa. Sa una, nga buntis pa ka sa imuha na ko ginarimet nya karon kay nanganak naman ka. So dapat kay bibi na mugunit ana sa kwarta kay buntis man no. Pag sure diha dong. Itagana sa iya ba kay mga nakay pa si bibi. Pag sure diha mas ako'y mugunit karon kay na ako'y anak. Nya giubo pa jud ko.
Unsa akong palit og tambal? Ay sus, ay ayaw na naalagi. Ang importante ng anak na kaso si Bibi na po ang atong atimanon karon. Bi, kaning kwarta asa to? Dili lagi ko mga atag. Unsa day ka? Palit na ako ni sa akong anak ug mga kinahanglan. Bagay. Taganap na ko ng uban siya Hano kay mga nakay na siya. Hoy dong, niingon maya na siya sa kuha. Wala daw siya labot sa imong sweldo. Oh, ngano mangilaman siya karon? Sa una wala sila abot nga ang sweldo nako. Kay buntis pa man kaato unya karon kay siya man buntis man siya. So siya na pud ang gunit sa akong kwarta. Ikaw wala na kay karapatan nga mong gunit. Unsay walay karapatan? Kuya, wagod nimo mang istorya. Basta dili jud gumahatag sa iya, bahala ka diha. Unsa man ang taon ng bayhana o nga. Asa tong kwarta di? Dili lagi ko, pangita pa dito kwarta. Yatag sa iya. Mura na akong kwarta, wala ko lain kwarta kay Hindi pila bahala na akong siya. sweldo. Bahala siya. Ako'y labot. Sige lang be kay sunod sweldo ako na ilargo hatag sa imo ha. Oh, testingin lang. Dong, oy. Taguon na po na niya. Nya siya di ba na siya mo palit og kuan sud Andres balay. Sige ra ko gipakaon og ginamos unya kaniya to ang anak mayuti ay ni. Unsa man ning taon ka uy. Dapat palit ko kag insaktong sud under hiya. Sugod ka nga yuti ayon na nga buntis ra bayan ano. Kalami anang ginamos. Ako manggani sa una asin-asin. Oh, mas kuan pa to sa UTI. Stilan ning bayhana ni. Sige lang bi ay ka bala ka bi. Tanaw sa nako basig. Kanila nga pangkuan na pa ito sudan. Ano ay kuan diri oh. 1 2. Ambi na kayo daw kay kuha na po na niya. Ambi na oy. Ambi na. Hoy, magagay kag naong ambi na ba? Ang bata ba alin sa gidagandagan ano sa kaluoy sa bata. Dili ka kagunit anay. Sabi pud kaday oy, di naman kunin mo tagaan og bahin ni sakwa ni Cardong sweldo. Wa man tay sabot day nga. Makipuyo ka diri unya apil pang sahod ni Cardong imo ang kuanon? Ang bata ba giluoy kay bata ba ron sa man taon ka uy. Tama di oy. Dili ka kagunit aning bata ah. Ang ambi na kay tabangi si Bibi og kuan diri pagluto bahala sudan luto mo. Ambi na ako ni bala na bi. Hawa di Cardong unsa di ka? Ambi na akong anak ba? Hawa di dili. Ay di unsa? Ha? Unsa di ka? Ako rin magunit ani. Dili man ka wa man kay karapatan ani. Pero wala mo karapatan nga ako mananganak. Ambi na. Sige na makigimingaw ko sa akong anak na. Dili na mo anak. Ay, kada. Unsa? Tanawa ra kay dong. Di ba ingon ko gahapon, ang imong anak niliwat kay kumpare, pasabot dili na imuha. Wala oy na mali ramang ko patang. Mali. Pagtarong. Ako ning anak ko sa akong kumpare. Imuha man ni. Imuha man ni anak kay dong. Pero umiingon man kagadili na akong anak. Ay, wala oy. Man tong kuan gibuntis ingon ko dili imuhang anak. Isus oy nagpalusot na siya Cardong. Tanawa na iyang anak di wa ni liwat sa imuha, pirting liwat sa imong kumpare. Taka ram nya mutuod dayon ka sa iya. Ha? Mutuod dayon ka kinsa man day mang kuan nauna nga asawa, di ba dapat sa kuha ka mutuo? Basig buntis na kadaan pagabot sa kuha. Unsa? Gipangkon ra ko nimo. Hoy dong, gamay pa lang ang bangag sa akong lusong. Mo na akong yandusan, mao ganing perting hapdusa.